Good morning, mayong buntag, tibok kalibutan, para pugos ang payag. Salamat Lord. Nakamata na pud kurong buntaga. August 20 na. Maduro pong niuli ko kay agam kanindang namatay dali sa ibabaw. Amang parinti man gyapon na kay burato man ang ijahang mama. Karon ding udto hatod ja wa ko kahibaw, wa may nagchat. Kauban day miss among pundo. Butang na pud bigbugas kwarta og kahoy. Kay kalipat sinanay na og pahibaw nga apil des pundo. Bantog si Violet aningon nga apil ka si DI. Maduro si po nakauli ko kay og ko nakauli na ang penalty ra ba kay 200 penalty og ingana sa among kuan magdugang jag napay butangon napay penalty og di makaaten. Pero sa unang mga nagdumada na wa nay penalty. Karon mga bata naman nagduma bis kay kuan ay penalty pugos anak pas bahay na penalty 100 sa nagtawag sa minteryo 100 mo nang nahimong 200 ang penalty. Madulad sila nakauli ko na pan August 20, kamusta namong tanan? Ma'am Yuning Ayop, good morning diha. Ni Ma'am Pilisa Taghap, good morning. Ma'am Jerry Ulrich, nana po ko sa ahong teritoryo. Ang mga basers, diyan na po ko. Ano ko pondadero. Lixian. Ang kabans by Deda ni Ron, si Lixian. Kasama ulit ko. Ano dyan hadani? May slip. Ano pagkahang tanam at tapos gawas. Naman na yung suwat dari be. Dari mo silang suwat gabi. Tanong isang papel. Lixian B. Bernadis. Grade 3 kami ada siya. Good morning! Matanag among dalaga niya. Di na lagi siya papukaw-pukaw. Buutan naman ni, dalaga na. Kada weekend na niya sa kani Cabernet. Atos imong mumila. Sa enjoy ko siyang mumila. Ang itan-aw siyang mumila. Amo sila tugtog mo sila dikulad sang na di ay. Yala. Di na biya, maligo na. Amping be. Ang imong papel. Tabok sa spikas bay. Tulig sa gay ko labong ko niyo guys. Nalika ang bigyan ng pawis nga kami ulit. Kasi ako, kada ka sumana kung sa ulit. Ano ka bigyan? Dito. Katahod. Siguro di ay sanggut. Katahod ang bawang sa bangka. Taon diyan niya.
Karaghan. Abot sa langit. Bitaw. Kuan, daos nangka. Buwak nag banda. Ay, pink. Isa pink ni. Oh, yellow. Karabayas. Isla. Kanduan na lang kape. Kuya, di siya tayo magkaon ha. Kaya murag magpungko. Tapat sinyang sungay na. Inapo ha, sungay na. Apo sungay. Litson paksiw. Mga lamin silang ano. Nailin. Oh. I love you, Nailin. Ayan ha. Inunan, napil. Apa yun unan. Tatere, i-focus na. Tukong. Naliksi. Kakay ko. Patakita ng tubo dyan ng kumita. 5 minutes later. Saka na mis. Kuan. Ibang hangat. Adto to mis tukloy. Ilhan way exercise kay. Abot og ginhawa. May laing ma. Kuan. Alas mo lang, hangas-hangas dyan. Nabapot siya. Wapo kila ko man. Kasi Wala sakay nga sakay. halakaw. Ito, lagi niya ida. Madlak. Lubong rin sa mo ang karinte. Sungasung. Ugma na pila ang ihatod. Kisa man, ang Kay nunong. kadadlaw na yung lubong. Tapay na matis mahayag. Asawa man to si Gago. Sigang katay. Asawa man to si perkasin ni Papa. Taon na siguro yun. Muranas Papa mo mamustura. Natikig. Napikaw. Guryo, haplido. Butil. Ang sabi ng papatum eh. Perkasin. Kanang asawa. Izan yang siding. Hala kita kukubasa. Ang kuwang na yung Padayon sa imong paglakaw. Dito to hanay. Antay lang ipakasal. Murag na ko ta. Wala ka yes, liwa nagkita. Wala. 8 years, 9. Noy, basta may tao, noy. Years. Mautag na o. Niyon pa sa po, mabali dyan eh. 5 minutes later. Magansa. Paulian sila sikin sa. Tanan. Nganli. Puy-puy ma. Uban. Si puy-puy Nailin. Si Upaw. Uli sa darit bayat ti ukaw. Kasi ba itong panawagan ni mong kumadanggi? Siguro yung mil maka. Di man kuno kuya itawag Nailin. Masama ko no? Tito kuno Nailin. Uli sa tito Limoy. Musitat sa purami pod. Tatire. Nang di man Mura mag- tawag si nang di man tawag. Tawag. Tito Limoy lo kuya ma. Mura magkagkuhan li. maraming son. Ha? Mura magkag... Nangibog. Tito day Ikaw. tito day tawag. Nangibag kita ko. Muras na di ay.
Tilaw. Ikaw na, hindi ka mangibog. Na di lagi na mabuntagan. Nga, tilaw na kita na eh. Dito itawag dito. Diyan na po dislexian gabi wa ko naka-video pero nag-release mi gabi eh. Nagday mag-drawing siya mag-assignment kasi nga na. Drawing. Mag-drawing siya. Ang mga assignment na. Whiteboard. Ha? Whiteboard. Ano siya whiteboard. Nag-drawing na po isang eraser na po isang siya na. Puon. Pin. Basta muli ko, kalas nagsiyana din ni Dani. Malipay na po na ko kauban. Ako'y kabasang payag. Shout out! Sa tingas pang masin mo ma? Ha? Isang vlog. Merlinda Lapicios. Isang mamala. Merlinda Lapasiros. Ha? Oh, mamala ko no dia. Shout out. Imong apo. Ang pagkumangkon. Malipay hizag hapit ng weekend. Malipay hizag og Friday na. Friday ka kuhaan? Sabado. Panggoro. Sa balos buntag. Masatra sa bawang sila. Kay kuhaan man is kuhaan. Liksian og weekend. Sana all. Ato silang hotel sa to? Thank you. Dikyo Lads. Sila ta sana all. Hotel na. Bitaw pinaga mas liksyan kuhaan. Mamala. Kita ko. Mag-Jollibee pa. Sana all Jollibee. Yun na. Drawing na.